kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ini nga adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang pagsabot ni Miller sa tagna. Ug ang atong teksto makita sa 2 Pedro 1 versikulo 20-21 nga nag-ingon. Walay propesiya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagpanabot tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tawo. Hinunua, minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tawo sa Dios. Si Miller diha sa maayo nga kauban sa iyang paghubad sa tagna ang matagnaong pagsabot na bahin ngadto sa tulo kadakong mga tulunghaan, ang pagtan-aw sa preterist, bahin sa katumanan sa tagna na hitabo na sa panahon o sa panahon sa pagsulat sa basahon sa tagna. Busa pananglitan sa basahon sa pinadayag, nagsulti sa nahauna bahin sa mga panghitabo sa nahauna nga siglo sa Kristohanong panahon. Ang futurism, ang ikaduha nga tulunghaan sa paghubad sa tagna, nagtudlo nga ang kadaghanan sa mga tagna sa pinadayag moabot sa hamubo nga luna sa panahon, sa dili pa ang ikaduhang pag-anhi. Ang labing daghang ilado nga serye sa Left Behind sa ato nga panahon gipasukad sa futurism. Ang ikatulo nga pagsabot, historicism. Nag-ila sa katumanan sa tagna ingon nga mao ang sinugdanan sa panahon sa propeta, nagpadayon latas sa hanay sa kasaysayan ug matapos sa ikaduhang pag-anhi. Ang pagsabot sa historicist, nagtagna labaw ka maayong pagkahulagway sa Daniel 2 nga ang katumanan nagsugod sa panahon sa kinabuhi ni Nabucodonosor ug ni Daniel. Miabot ngadto sa nagsunod nga tulo ka mga gingharian nga naggahom sa Mediteraneyong kalibutan. Miabot ngadto sa mga pagkabahin-bahin sa Roma hangtod ngadto sa katapusan sa katumanan sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Ang mga pananawon ni Daniel sa Daniel 7 versikulo 8 hangtod sa 9 ug ang 10 hangtod sa 12 nagsubli sa modelo sa historicist maingon man sa pinadayag 12 nga nagsubay sa kasaysayan sa kalibutan gikan sa panahon sa bata nga Kristo ngadto sa katapusan sa panahon diha sa bersikulo 17 nga nagpahigayon sa sukaran alang sa panghitabo sa katapusan sa panahon nga gipasabot diha sa kapitulo 13 hangtod sa 22. Si Miller usa ka historicist maingon man sa sayo nga iglesia ug halos tanang tingkubad nga protestante hangtod sa tunga-tunga sa ika-19 ka siglo. Ang futurism ug preterism samtang nagkuha sa hinungdanon nga bahin sa tagna sa Biblia, gamay ra ang pagtagad diha sa apokalipto o panagna sa umalabot. Nga pagtuon hangtod sa reformasyon ni Martin Luther, ang pipila ka mga tigpasabot nagtinguha sa paglaktaw sa ilang-giila nga problemado nga mga paghubad sa historicist, iana nga mga topiko sama sa dakong pula nga dragon ug sa bigaon nga Babylonia. Ang ulahi sa ika-19 ug ika-20 ka mga siglo nakasaksi sa bulog sa panghuna-huna sa futurism ug preterism. Ingon nga pagtubag sa ginahuna nga mga kapakyasan sa Millerismo. Apan ang kapakyasan sa Millerite Adventism wala makapausab sa panglantaw sa historicist sa Daniel 2 o bisan bahin sa usa ka tuig alang sa usa ka adlaw nga prinsipyo nga nagpasukad pag-ayo ngadto sa Daniel 9 nga ang Revised Standard Version nga mga tingkubad nagbadbad sa bersikulo 24 ingon nga 70 ka mga simana o mga tuig. Bisan pa nga ang Hebrehanon may 70 ka simana lamang. Ang pagdugang sa kinahanglanon bisan alang sa mga tawo nga dili motuo sa tagna kung sila makahatag og kahulugan sa tagna nga nag-angkon sa paglungtad gikan sa panahon sa pagpahiuli sa Jerusalem ngadto sa Mesiyas. Mag-ampo ta mga kapaglaom.
among gamhanan ug dalaygon nga Dios nga naakasakitas-an sa mga langit. Lord, niini mga panahona kami pasalamat sa imuhang kaayo sa among mga tagsa-tagsa kikinabuhi ug ilabi na Amahan, niini nga sayo sa kabuntagon ikaw nagahatag kanamo niini nga mensahe ug nasayod kami Amahan kini nga mensahe dako kay nig kahimuan sa among mga tagsa-tagsa mga kinabuhi ilabi na sa amo ang pagpaabot sa imong ikaduha nga pagbalik tungod kay Amahan daghan sa mga katawhan ni ini nga kalibutan nga wala gyud sila dili sila makahimo sa salig sa pagtuo sa mga tagna sa Biblia ug sa imuha nga pulong apan salamat Amahan sa imuha nga pagpahinumdom kanamo pinaagi ni ini nga mensahe ni ini nga kabuntagon nga sa kanunay ang propesiya ang imuha nga propesiya mahimo gayud kini nga matuman ug ang pinadayag ug ilabi na ang Daniel Amahan mahimo unta kini namo nga giya samtang kami magapaabot sa imong ikaduha nga pagbalik nga mahimo kaming maandam Amahan sa kanunay ug ang among mga kinabuhi mahimo nga mas labing duol nganha kanimo ug magpaabot kami nga magahimo sa maayo ug matarong ug magasubay sa imuha nga kabuhoton. Daghang salamat Amahan sa imong kanunay nga paggiya kanamo ug hinaot nga sa gihapon ang imuha nga balaang espiritu imuha nga ihatag magapabilin sa among mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi sa among kasing-kasing unahuna aron sa ingon Amahan magiyahan kami ug sa imuha nga pagbalik mahikit-an kami matarong makakuyog ng giandam nga puloy-anan. Pasayloa kami sa among kalapasan nga nabuhat ug kini tanan among gisalig gilauman nga ikaw gayud magapaminaw o magatubag sa among daghan kaay nga mga paghangyo sa ngalan ni Hesus among manunubos. Amen.